Mga katulits, di Dev Adventures na punta diri sa itong spot. Balik ta diri kay basig na pa yung mga pelagic mga katulits og sakto pod padong tawo tong dagat og madyo man digya linaw ni sa unahan. So abang-abang katulits og unsa atong makuha rong katulits og uban ko ninyo sa tuang panibagong video, panibagong bakbakan mga katulits ug panibagong sisiran. So let's go katulits ug mana to ang pana katulits atong gamiton. 110 cm katulits ug katulits ano pang hinintay natin, let's go. Warm up time mga katulits ug nakitaan nga isdang grouper gatubang ni nato pero pag padaw na tulo wa na ning sibat na katulits. Pala sa idol, mabuhay ka. This time mabanti tayo ng kunti at observe sa mga isda at saka sa visibility. Di ka ingog tinaw katulits pero maklaro lang pog isda o pagkahamanda ni banti na butas unahan kay basig na yung mga pelagic dito katulits. So enjoy watching katulits. Kung asa ko si kakuhag mga mamsa o makita sa direct tingigi pero this time medyo wala sila kay medyo hunas-hunas pa ni praga di sila manukadani kung kuan pa hunas pa o matong dati nakitaan sa bato isa ka grouper aton din natirahan pero pagkasayang the place ram ito nakabuhay katulits o mao na yung pangitabo.
kini nga asam katulits wa tagadahom ug makuha man tag dakong grasya ug man atong first King Mac katulits ato ang na-unlock nato ang King Mac. Salamat sa Ginoo ug mo na ang pangitabo katulits. At yan, dahil napresin pagkatama pati handle ng spear gun ko, ayan, kinuyog na. Grabe pa cross gun katulits, nasabit guma mo itong naapil po da siya, pero no worries ra kay tungar po daga atong handle kay mo lutaw mo na siya katulits o atong na secure ning maong tangigi. Atog salamat sa Ginoo nakuha handle tag tangigi man atong ipangandoy katulits. Alright, thanks God. Ato ang tapo ko ng isang okay ram po mamatay ang po ni katulits kaya nabilin magod sa itong pagdali nakaliptan na ito katulits pero secure niya po itong isda katulits. Imagine naka-unlock na taog King Mac pag mo dyan ay pangarap sa mga espiro katulits. Salamat nga din grabe ako dyan ikakos grabe pagkalipay dyan ako katulits salamat kaadyo kay nagrasyahan dyan ta. Thank you Lord. Pagkahuman na tog kuha ning mga isda katulits guhom na ta ang supetong langayan na natay grasya og sakto na ni labihang saktuhan na dyan ni katulits og maton ni uli na ta og salamat sa pagtan-aw katulits og see you sa sunod nga video katulits og salamat kaayo ninyo katulits og thank you Lord po sa ito ang pagdive nga safety ta katulits. Alright, salamat. Ti atay ato ang sugbaon katulits ti patay sabuon ug siyempre di mo atong kinilaw nga tangigi. Alright katilaw mo sa tagtangigi. Let's go mga katulits. Daragatong kinilaw mga katulits. Ang kinilaw itong tilawan be. Tilawan. Kalma, kaidang. Kalma.
Iya, betul. Dia. Yes, tinggi kilo katulits. Ito ang sabaw. Atong sinugba. Pinahangir style ba? Sinugba. Atong sabaw. Saraga. Bukal gamantika katulits. Alright. Katilaw na sa tagtangigi katulits. Thank you Lord.